RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Davao City. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Joseph. Hay naman din mo kwarta. Nag-away na pa sila si mama at papa. Sa urot na. Talagay. Walang gasto. Saan sa nimong giurot o gala? Tuog na lang ko eh. Naurot na sa gala. Aram di ko makadungog silang away. Ma, mangayo ko nimo para bayad sa kong amutan. Ug ako sang baon, ma. Ay, pasensya na ka, Joseph, ha? Wa ko ikahatag ni mo. Kaya wa magihatag na kwartas papa ni mo. Eskwela di ko inima nga. Wa ko'y baon. Agwantahan na sa anak, ha? Saon? Wa man ko ikahatag ni mo. Mula ka pa ko kanong taod-taod kay mangita pa ko kung sa'y ako matinda aron makakwarta ko. Sige lang, ma. Eskwela lang ko. Bala og wa ko'y baon. Bay, Joseph, dali na. Mamalit ang makaon na. Recess naman. Ikalambay, Archie. Nga naman, wag ka gutuma. Ikutam ko ba yun? Nya, hindi ka mapalit ang makaon. Wa mangkit ko kwarta ba yun? Ha? Kay, wa may kwarta si mama. Sa luuya gud ni mo gud. Dali, bay, kuyog ta. Ako ang librehon. Dali. Salamat, bay. Dali aras panahon ba isa? Wala hibaw high school na to. Magid bay. O, salamat mo ba ya? Ha? Saun sa man bay? Nga, nakapirmi na ko. Ako amigo. Pirmi ko na mo tabangan. Blum lang ko atong elementary pa ta. Pirmi ko na mo libre nag-snacks. ang amigo ko ta. Sige lang bay. Kung makatrabaho na gani ko pohon. Mubawas na niya ko sa imong kaayo. Ikaw gid ay nagrunaw na aoy. Hata na. Manutas tong room. Bay. Naabi ang regards mo. Ha? Kinsa man? Tagalayang seksyon. Si Fee Marie. Abi na kung dili ka managad na ko, Joseph. Pirmi na mo ko makakita no, Faye. Pero dili lang ko mutagad. Basig strikta kagod. Stricta gud taon. Ikaw hinuon. Mura kag stricto. Uy, dili mo ko strikto, Faye. Ingon na iniragid ko. Anya, friends na ta? O ba? Sa akong tanaw ng Fee Marie, babe, naibog na ni mo. Sobo ba yun? Gusto ra nang makik-friend ako si Faye Marie. Nang murag lahi gid bay. Ako bantayan pirmi, mukha nito tutok ni mo. Huh? Ako pa ni mo, imo na panguyaban. Di po ganan mo sudo ng butang nga bay. Gusto ko nga makahuman ko sa kong pagskwela. Kumusta naman imong pag-eskwela, nak? Okay naman ma? Dong, pagtarong gid sa imong pag-eskwela, ha? Paningkamot in taon nga mahuman ka. O ma. Hain mo na si Papa ma. Ay, tanapod sa mga barkada. Nag-inom na sad to. Dili lang gid mausot Papa ma. Wa na'y panahon nga mo sabang imong amahan. Muna anak na gid na. Sige og inom ka uban sa mga barkada. Sige na ka, mula ka una ko. Asa mo ka ba? Na ako'y panilingon sa unahan. Ikaw lang unay bahala sa imong mga mangod, ha? Wa bitaw ri klase. O ma. Dugayan, balik mama eh. Ingon siya mo, balik na siya dayon. Bay, Joseph! Si Bay RJ. Siya man ron. Nagpaingon din niya. Dali mo na siya. Bay! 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 Oh, naon sa mga? Yung nagdali mo ka? Ang imong inahan, daligay sa pakinit, patay na!
Unsa? Yan ang naitabo ba din mo ba? Bay, Joseph, igo na bay. Sino ako, day? Sino ako? Ikaw na kayo nilitanan pa! Kunwa pa lang unta ka magpasagad sa imong pagkaamahan! Kunwa pa lang unta ni mo pasag ni si mama nga maoy manginabuhi! Dili unta ni mahitabo niya! Pero wa ka may laing gibuhat! Nagsige lang ang inom kauban sa mga barkada! Sino ako, day? Mag-usap ako. Day, pasino ako. Ma! Ma! Kumusta naman ka? Okay na, Kofe. Maayo hinuon. Condolence di aya. Salamat. Ayaw lang biyagid upol ko ula. Ingon anak mo ginang tao ba? Mamatay mang gyud. Concentrate ang gid sa imong pag-eskwela. Salamat, Fe. Tong Joseph, usa man mo eskwela karon? Oo ba? Musay ko ato sa eskwelahan. Kay exam po na mo. Kung animaw ni mo, Salamat pa. muna lang ko og lakaw ni mo ha, kay usay ko trabaho ron. Sige ba? Sige. Ay, salamat din tao kay nausab na gud si Papa. Mainon bay. Kay nabutan ang imong amahan. Nalipay sa bida ko bay. Nga, wa na maghubog-hubog si Papa. Unya, concentrate kasi ang pag-eskwela ini. Oo bay. Weh! Unsa ko? Maka-concentrate ka? Kung maduol lang siya nimo. Kinsa ba? Kanala! Kanagpaingon din ba? Awa. Oh, Hi, Joseph. hello, Fe. Imo na ni O. Oh, Unsa man din ni? Nagpalit magugog snack. Giapilanti ka. ako di Ivy. Wa di ko nimo apili. Sa sunod na lang, Jiha. Eh. O magug ko makakita ni mo ganiha. Okay. Salamat ay ining imong gipalit, Fe Maria. Bay, wag ka makasabot. So, unsa man bay? Si Fee Marie ba? Gusto mo na nimo. Bay. Pangyampi na na, uy. Langay-langay ka. Maadto ka naglain, ah. Ha? Nung sab ko eh. Nagsige naman hinung ko guna-una sa gisulti na bay RG na bahay ni Femare. Kakuyog ka. Maadto siya sa lain. Ugma. Panguyaban na ako sa Femare. I love you, Fe. Joseph. May chance ba ko? Ibaw ka. Dugay na biya ako napaabot, ana. Ha? Dugay na ako naghuwat. Nga, moingon ka na akong I love you. Unsay ba't mong ipasabot? Sa una pa magkukuganahan ni mo, Joseph. Nga sa ato ba? Uyab na ta? Unsa pa man di ay. O, Joseph. Ako na kang gisugot. Salamat kay Fe. Pero dili ta magpadasa tong feelings, ha? Uyab-uyab ra gyud ning ato. Concentrate sa kita sa tong pag-eskwela. Oh, Fe Marie. I love you. I love you too, Joseph. Nalipay ko kay gisugot manday ko ni Fe Marie. Pohon-pohon kun may trabaho na ko. Magpakasal mi si Fe Marie. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawagan ako ninyo sa pangan nga Ven. Hingkod ang pangidaron. Taguan na lasab ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa among yuta. Bali,
yuta pa sa akong mga apuhan. Buhi pa nga ko lula. Ang problema namo, ang bahin sa dako nining buhis. Aron inyo masabtan ingon niini ang mga panghitabo. Ben, tubig, be. Ay, maglisod ako ginawa na ita. Ha? Nansumdi ka pa. Di mo rin kagikan. Ay na, nagsubay ko atong nadawat akong notice bahin sa buhisan na to ng yuta nilang papagmama. Kay nga namday pa. Kuan lagi tubig usa kay murag nisakam ning akong dugo. Oo, oo pa. Tubig. Pagkuha kong tubig. Ay, Karon pa. Sultihin ako kung naunsag imong lakaw. ay, pagkadako na ba day, ubuhisan ni ning yuta, ah? Ha? Kay pila namday pa. 30,000 na. Ha? Lo. Kadako na gud ana. O lagi, sugad gud nga namatay si Papa ni atong 1979, wa na ni maataman og buhis. Unya, unsa na gurong tuiga? 2018 na. Ay, kini masabgong ako mga igsoon, sultihan nga, mao na ni buhisan sa yuta, di man mo kihol. Nagsalig mga ako kay dinhi natapuyo sukat atong tuig 2000. Ang masabo ako'y mubuhis ang tanan nga pilan man say ako taong abot sa pagtikat ning atong bahin sa yuta. Unya, unsa man nato ana pa? Ay makigsulti ko ini mama. Ay buhi pa man siya. Ay dili na kuno ni mabayran, posible nga marimate ning yuta, ah. Unsa? Ay, grabe po ding ubang igsoon ni Papa ni mo, oy. Labi na tos di normal ni mo, ay. Magikitong mangwinta. Kadayato pa na sa nagipasada ng Papa ni mo, bahin sa buhisan anang ilang yuta. Pero ang sulti, unsa? Nga si Papa ra kuno ni mo ang mubuhis ani, kay si Papa ra ni mo ang nipuyo aning yuta og nagtikad. Mabayan na malintag puyo din higikas amo, ka may gustong Papa ninyo, nga may makapulis inyong apuhan sa pagtikad ani. Kay basig ilugo sa ubang ng yuta adi, kay wait agiya nga nagpakabana. Mao ba ma? Nananaw man gyud ta din hino. Pero angay lang gyud untang mubahin sa dang uban niya may igsoon sa pagbuhis ani. Kay may bahin gyud sila aning yuta nga giapil pagbantay ni Papa ninyo. Aw hinuon, kumon pa man ning yuta. Wa pa man gini formal nga nabahin-bahin nilang managsuon. Pero kay patay naman ang ilang amahan og tigong na sa kuno kay ng ilang inahan, kay si Tinta nagunas mama. Sila untang magsuon na magtinabangay sa pagbuhis ana. Ipapasa naman sa nilang Papa ni Mutanan. Muna pa'y nagkalisod ta. Unsa gani gidak ko na yuta ba? Ay, unong kaektarya, oy. Maong di madaog sa luhon ni Papa ninyo ang pagbuhis ani yuta. Dito na ka lola pa? Oo. Pero nga naman tuod nga ni adto pa man kong mama nga wa naman siya ikatabang sa unsa may matabang niya nga tiguang naman kay na siya. Unya pa? Oh, anhi man kuno na sila puyo ni tiya nimo dinhi o ang ilang mga anak ingon ni mama. Base na lang og makatabang na sila sa busisan ning yuta kay anhin man sila puyo. Ihatag no sa bang bahay nila ning yuta ron may matikad sila ug makatabang sab sila sa buhisan ning yuta. Ben, asam as Papa ni mo. Murag tuwa pa to sa iyang umala. Inganom di eh. Oh, naunsa man kinis norma nga akong gihisgutan bahin sa dakong buhisan sa atong yuta. Giingnan man hinoon ko nga ipabaligya na lang kuno ning yuta. Unsa? Ang sugilo ni Papa nako nga sukad mamatay si Lolo niadtong tuig 1979. Wala sab kuno mabuhi si kini yuta. 2018 nga nakadawat og notice si Papa nga
30,000 ang buhisan ani yuta. Nga di na namo ma-afford, konsuluhon ni Papa ni sa pagbayad. May igsuon si Papa nga mipuyo sab din ni yuta ug gihangyo ni Lola nga patabangon og buhis sa yuta. Miingon na hinuon nga ipabaligya na lang ang yuta. Ug unya, ayo pag-anat ya. Ngayano ka lang moingon ni Lola nga imong ipabaligya ning yuta. May man mo kay bago pa man mo nagpuyo din he. Kuya kami in town. Nga daghan na in town kami natanom ining yuta. Sayang kay amo mga natanom. Gihaguan taw tong papasol sa pila ka tuig og tanom adto. Ay maugani. Pila na mo katuig nga nakapahimos aling yutaa. Di kamoy buhis alang tanang buhisan. Tiya, Di man sad ang tibuok yuta ang akong ipabaligya ni mama. Kay niya nasad gud mi puyo dinhi. Ang akong giingon niya nga ang inyo lang bahin ang ipabaligya para bayad sa buhis. Way labot ning amo. unsa? Og ayaw pag-apil-apil aning problema, Ben. Kay apo ka lang. Tiya, Naunsa man as tiya ni mo, ay? Naunsa? Gusto man siya siya mayahay. O kung ipabaligya yung kuruniya ang bahay ni Papa ninyo, pwede din na. Nakumon man na yuta, O pa manggani na mabuak-buak. mao gani ma. Nagpugong lang gid ko sa akong kalagot nga di katubag ug dili mao sa akong iyaan. Pero lagot kay ko eh. Paano manigapo lang ka? May labot pang gihapon ka. Wa man kuno ko'y labot. Kay apura kuno ko. Imbis kitaro na kog hangyo nga dili pabligi ang yuta. Ingnon mahinuon ko nga kuno ko'y labot. Na, kung mao ka na, ay nalang pag-apil-apil, eh. Pasag din si Papa ninyo ang makigsabot ano yung isuon. Maldita ang igsuuna. Dili madag hinay istorya. Unsa ba po niya pa? Ay nasuko noon og maayo. Ni apil pang iya mga anak sa pagpagig-away nako. Mao nga mo surrender na kog dangop nila oy. Unya pa. Ay, ginuon nila mahibaw aning yuta. Pa. Pa, napatoy suwat nga naabot para nimo. Ha? Asa man? Jesus, Ginoo ko. Ngano pa? Kuan, notice ni Alan sa buhisan sa atong yuta. Gikan sa 30,000 atong 2018, karon 34,000 na. Unsa pa? Hala, kadako-dako na. May nakasulti ra ba nako nga ug dili kuno ni nato mabayran, marimati na gyud ning yuta. Unsa? $34,000 na ang among buhisan sa unom na mo ka hektarya yung yuta sa apuhan ako. Na-stress na gid kong naghuna-huna ini. Kay ang akong papa manggod ang gusto sa igsuon nga mudupa sa bayranan sa buhis ning yuta. Unya, daghan na ba imig mga tanom ini? Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dugay na nga wa mabuhisi kini yuta. Og miabot og 34,000 ang among buhisan. Kung dili ba mabuhisan ang yuta sa dugay ng panahon, marimati ba din eh? Ikaduhang pangutana, kumun pa kini yuta, angkon-angkon lang kini sa pagbahin. Gusto sa kong iyaan nga ipabaligya ang bahay ni Papa para bayad sa buhis. Pwede ba di ay mabaligya nga wa pa man mabuak-buak kini yuta? Ikatulong pangutana, gisugo sa kong iyaan ang akong lula sa pagbaligya sa among bahin. Makabaligya ba gid ay si lula ani? Bisan o dili mo pirma si Papa nga anak niya? Makapugong ba si Papa nga dili ibaligya? Ikaupat og katapusan. Unsa magisulbad nining among problema? Pwede ba nga kami amo desisyon ini? Kay tiguang na magud si Lola. Si Tinta anyos na. Ug patay na sad ang among lolo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ben. Maayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag sa inyong mga pangutana og problema kay punto legal man ta karong adlaw. Of course,
sa laing adlaw kung punto medikal ang ato ang mga sulat ug ato ang suliran for the day, ako ang partner si Dr. Obra ang muhatag og mutubag o hatag og tambag og mutubag anang inyong mga pangutana. Sa una gyud no, makamingaw baya kayo ay nga ako ug si Dr. Obra lingaw kay mi sa station kay kaming duha gyud ang muhatag og tambag ug tubag. Magsige kog ambit mura pug og doktor maminaw sa ato ang mga suliran sa at nga gipada sa ato ang letter sender kabahin sa punto medikal ug si Dr. Obra pod otro pod magtubag pod tog mga punto legal kay puros man mi na ay mga exposure no sa medical o sa legal aspect. Kanas Dr. Obra mo attend man nag court hearing kay mo testify man pud na usahay sa korte kunya. Kita pod sa mga kaso pod natong mga usahay gihandle kinahanglan mapunta mo tuon sa field of medicine or sa medisina. Unya kay ning abot maning COVID ug maning kamot man mi nga safety ta samtang naghatag tagtambag, samtang naghatag gihapon taglingaw og inspirasyon kaninyong tanan, mao nang gabagsa-bagsa sa hatag og tambag og tubag matag episode ug matag programa. But despite that, ako grabe ka dako akong atay, dako akong kasing-kasing tanan akong body parts. Tungod kay na feel gyud namo nga padayon ang inyong paghigugma namo og sa ko ang partner og sa RMN Production Center og sa tanang artista sa kahanginan nato dinhi sa RMN no sa ato ang production center tungod kay number 1 gihapon mi sa ato ang time slot matag adlaw ug kung di tungod ninyo wa pud ni ang ato ang programa mauna nga our heartfelt gratitude and thank you ninyong tanan sa inyong dili lang sa inyong pagpaminaw kundi sa inyong pagsalig ug pagsuporta sa ato ang programa no nahuman na no ang February no March na summer na sugod na pug init pero nagyapon tas balay lami na kay itog sa dagat no tibok tuig wa gyud ko nakakitag dagat wa jud ko kakitag balas tungod gyud aning COVID pahamak gyud kay ka COVID oy ngano manggod taong ka kanus amang kamawala dong pero sige lang bahala na lang sa nang dagat kay ang kanang balas may na lang ang dagat karon nagkana magkalimpyo kay gamay rang moadto pero sige lang pohon bantay lang jud ka watch out lang jud ka mabakunahan gani ko maligo jud kog dagat mga sukinting paminaw mo na kamo kung isog-isog mo sige pero maminaw og pamati mo sa mga safety protocol sa inyo mga nagkalain-lain nga LGU no kumingon sila distansya kumingon sila face mask ta ang kanang mga face shield ay naghimuang headband nganong ibutang magina ninyo ibutang nas inyong atubangan kay munay mutabon sa inyong mata ug sa inyong naong para di mo matakdan ug di mo makatakod mayo kay mo pangluniton daghan kay kung makit-an diri sa kadalanan ay gikan sa Kanduman, Kabangkalan, Magikay, Talamban, Banila, Dinhas Konsolasyon, usay padung liluan, na magtambay sa gawas, wag yung face mask, gapitay, wapod sulupa. Ayaw mo ana, kay naa pa man gihapon ang pandemya, maningkamot ta, nga safety ta, ug safety pod ang ubang tao. Kay wa man ta kibaw, it's either kitay matakdan or kitay makatakod na, asa man ta ana, wa man tay mapili ana. No? So, ari na lang kita kung asa ta, safety. Hangtod nga wapay bakuna. Greetings lang and shout out of course sa tanan nga mga doctors, nurses, medtech, PT, tanan nga mga nagtrabaho sa ospital, mga clinics, medical frontliners natong tanan mabuhi mo. God bless you. Ug naghinaot mi, ug adlaw-adlaw ming nagampo nga baskog himsog mo, you will remain healthy. Kay of course, nagkinahanglan in town mi ninyo nga mutabang namo no sa ato ang mga health concerns. Ang ato ang mga opisyali sa gobyerno ato pong pasalamatan kay di pod lalim nga mangitag kwarta para makahatag og ayuda nato. Karon busy pud ni sila pangitag kwarta asa palit aning bakuna oy, asa naman ning bakuna nato in town. No, kanus apa man ta maturukan ani atong hunahunaon. I know daghan kaayo sa mga naminaw nato karon nga nagduha-duha or hadlok yun nga
nga magpabakuna nganong sa guning Facebook uban nga magbinuang man na atoy nakita nako dito sa Facebook nga tiguwang gi-injeksyonan abi na kog tinarong ha na ila manghimo ang binuang nga paghuman niya injection himo mang Spider-Man no ningkat-kat naman hinuon sa bongbong pag humagbakuna di baya na tinuod ha di baya na mahuhimong epekto naapoy uban nga ila pong gibinuangan nga kay abig kag China ang katong bakunang naturok atong pasyente paghuman kuno ni nag-in-English pagstorya pagkataod-taod na human nagturok uy nag-in-check naman di gihapon na tinuod ha joke ra na kay para ra na pawa sa ato ang kakulba pawa sa ato ang kalaay kay sige ratang naas balay pero ang tinuod gyud ana mubasa tag mga articles sa DOH no Department of Health nato para malamdagan ta kung unsa ng bakuna mubasa pud ta sa kanang World Health Organization kay maunay international organization nga nagkontrolar sa tanan nga mga bakuna og mga researches no og mga study sa siyensya kabahin aning sakita ay mugpatakag kahadlok ana nya kumandi pag yung tinuod ang inyong gikahadlokan ha punto legal ta karong adlaw wa man nimo hatag ato ang letter sender sa iyahang address pero gipadani sa kini ang akong suliran official writers page why address pero tawgo na to siya sa pangalan nga si Ven taga-asa ka ni Vensa akong i-click ayaw lang pero thank you kay follower ni nato siya sa ato ang kini ang akong suliran official writers page shout out and greetings sa ato ang mga likers and followers sa ato ang official writers page of course pwede pagyapon ninyo mapada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Naara gyud na ninyo kung saan niyo pagpadala ang inyong suwat na to. No, sa Facebook manigipada sa ato ang letter sender ang iyahang suwat og kabahin ni sa yuta nila nya murag naa ni buhis nga bayranan, no? Ang iyahang suwat, yuta manggunis ilahang apuhan. 1979, wala ni nabuhisan yuta at 2000 na, year 2000 na nga nimpuyo ang pamilya ni Ven anang maong yuta para mutikad ug muatiman sa iyahang amahan. Pag 2018, ang buhisan nila sa 6 ka ektaryang yuta ning abot og 30,000. Di madala og buhis sa amahan ni Ven, maong nangayo kini og tabang siyang igsuon. Pero way planong mo tabang ang yang igsuon hinuon ni sugyot na ipabaligya na lang ang bahin sa amahan ni Ven para mo ibayad sa buhis. Apan common pa man ning yuta ug wa pa gyud magklaro og bahin. Ning tuig 2020 naabot nag 34,000 agoy ang ilahang buhis ug nabalakas sila no nga may nakasulti nga masin marimate kuno ang yuta kung di mabayran or mabuhisan. I think kaning buhis nga iyang pasabot kaning gitawag natog real property tax or realty tax nga atong ginabayad sa munisipyo or sa syudad kung asa ang yuta, no? So unang pangutana, dugay na nga wala mabuhisi kining yutaa ug niabot na og 34,000 pesos ang among buhisan. Kung dili ba mabuhisan ang yuta sa dugay ng panahon, marimate ba di ay kini? Yes. Moingon jud ko yes because naamang gud na sa ato ang tax code, naapod na sa ato ang local government code. No? Kanang tax code kanang mga income tax or mga estate tax, capital gains tax kani o kanang realty tax kaning mga buhis mo ni obligasyon nato sa gobyerno. Kay ato man kung ginaingon sa LOPA kanang mga nagtuon sa balaod taxation. Tax is the lifeblood of the government. Lifeblood gani mo nay naghatag og kinabuhi og dugo mo nay nagsustener. Kay kung wa ning mga buhis, wa tay dan, wa tay public hospital, wa tay ayuda karong pandemya, wa tay bakuna. Kay asa magkwartang gobyerno kung way buhis nga ibayad ang mga tao. Maupod na kakita, mubayad ta kay ato ng obligasyon, no? Nga mo tabang ug mo contribute kay social responsibility man nato. Unya ang kanang yuta kung dili gud ta mobuhat sa ato ang obligation, then ang gobyerno maningil
maningil na to, no? Pero dili na niya kuman kun di ta makabayad, then that's the time nga mangita og lain nga way ang gobyerno unsaon nila pagpanukot o pagpaningil. Pareho ra gud anang magpamapil di tag kaso ma-sheriff ta. Kung di ta mo bayad sa ato ang utang, di ba unsa may mahitabo? Either ipa-execute or mangitag kabutangan nga mo'y isip puli sa kwarta nga dapat natong gibayad sa atong utang. Pareho ra pud nagkonsepto sa buhis. Kung pananglitan for the longest time di gay ta mo bayad sa atong obligasyon no ngatos gobyerno pagbayad sa buhis, ang gobyerno manukot na to. Kung nagipaninglan na ta di gihapon ta, ang gobyerno mangita nagpaagi adi kam hatag og kwarta abi mangita ko kabutangan nimo ako nalay convert to cash ani. Mao na no. Pero dili na siya automatic. Ang ako ang I think maayong buhaton na muadto mo ngadto sa munisipyo ug mangayo mog amnesty. Ug mangayo pagyud mog way kung unsaon ninyo nga ma-compromise agreement nga datahan. Kay di man pud na ingon ana kaslikto ang gobyerno. Ang importante lang nga maka-feel ang munisipyo ninyo nga wa mo nalimot ug wa mo mulimod sa inyong obligasyon. Okay? Kaduhang pangutana, common paning yutaa. Angkon-angkon lang ang pagbahin. Gusto sa akong iyaan nga ipabaligya ang bahin ni Papa para bayad sa buhis. Pwede ba day mabaligya nga wa pa naman mabuak-buak ang yuta? Nga naman, ang akong pagsabot, ang kanang 6 hectares ang tibuok na nga yuta ug dili ra na mao'y bahin sa imuhang Papa. Therefore, ang kanang 34,000 maupod na ang buhis para sa tibuok yuta nga common. Og kay nag-angkon-angkon naman mo nagbahin-bahin na mo ang kanang untang 34,000 mao di bahin-bahin pud unta na sa mga tag-iya nganha sa inyo ngadto nga kamong mga tag-iya no nya nganong inyo sila ilamang ipabaligya ang bahin sa imong Papa nga mo ibayad sa buhis ang ila ding bahin nganon di man sad sila mo bayad pud sa ilahang parte pud sa buhis dili na siya pwede ang imong pangutana. Pwede ba mabaligya nga wa pa ba nabuak-buak tanan? Pwede ni mo mabaligya kay kibaw man ka nga ang imuhang parte palitan wa man ko kibaw pila kabog man nagigsuon ang imuhang Papa no? Butang talang upat sila kabok, unom sila kabok man nagigsuon kay unom man ka hectares unom. So tag 1 hectare each sila no? So kibaw ka nga akong pwede ra mabaligya is kanirang 1 hectare. Ang katong mo palit, pwede siya mo palit sa 1 hectare pero og mahimo siyang co-owner kauban ang 5 ka igsuon sa imong Papa. So sila gyapong unom ang tag-iya. Ang gibaligyan sa imong Papa og ang 5 ka igsuon sa imong Papa. Pero dinhang dapita tungod kay wa pa man ni nabuak-buak, wa pa nagpartisyon, wa pa mo tanan kibaw, wa pa silang unom tanan kibaw, asa dapita ang ilahang luna kay wa pa man sila nilagda. Although nag-angkon-angkon na sila, pero ug dili mo tugot ug muuyon ang usa, pwede gyud nga ang korte nay mo buak-buak ug magbuot kung saon ni pag bahin-bahin ang inyuhang yuta. Pero pwede siya mabaligya. Ikatulong pangutana, gisugo sa akong iyaan ang akong lola. Sa pagbaligya sa among bahin, makabaligya pagyud si lola ani bisan og dili mo perma si Papa nga anak niya, makapugong ba si Papa nga dili ibaligya? Yes, kay kung mo na ang iyahang bahin sa iyahang yuta nga nairedar niya ngadto sa inyuhang iyahang amahan or sa inyuhang lolo, ang imuhang lola di man pud makabuot ana. Sama sa nga di pud makabuot ang imuhang mga tiyo ug tiya or mga igsuon sa imuhang Papa sa pagbaligya ini nganong sila may magbuot nga hasta man ang imuhang tiyo ug tiya dapat mubahin or mo share sa pagbayad sa buhis ana, di ba? So i-divided by ang kanang 34 basin mas magaan kay divided by kung pila sila kabuk manag-igsuon. Ikaupat og katapusang pangutana unsa mangyoy sulbad aning among problema. Pwede ba nga kami ang mo desisyon ani kay tiguwang na manggod si Lola. 70 years old na siya ug patay na sad among lolo. Ang igo gyud og sakto ani is mag-meeting silang manag-igsuon. Dapat ang ilahang tumong fair. Why mamintaha? Why mo take advantage? Why mo abusar pod sa pikas? Kung naay bayranan, para madili ni marimati ang yuta, dapat silang tanan ang mubahin. Kaya di man pwede nga, mubahin ra mo ang inyong musugot ra mo magbinahinay basta yuta.
kayuta man. Pero naibayranan, ang imo harampapa, dili, magbinahinay pud sila sa obligasyon anang yuta. Mura ni kasal mga sukintig paminaw, for better or for worse, for yuta or for buhis, ning ato ang pagbinahinay. Ana, unya, mas mahimo pod nga, mo decide na kay kung i-divide na nila mas mo gamay man, no? Unya, magpinirmahay na pod sila nga giunsa nila pagbahin-bahin asa dapita para mabuak-buak ang yuta. Unya, kung mabuak-buak na, i-divide by 6, mabayran ang buhis, pagkahuman og kabuak-buak ana, kung unsa tong parte ninyo, no, mauna lang inyong buhisan. Moving forward, pagkahuman ninyo bayad anang 34,000, no? Unya, ang kanang 34,000, pwede manggod nga silang tanan muadto og muhangyo, kay pwede man na pahangyoon nga mapaubsan ang bayranan. Di man naingon nga final labi na kung realty tax lang, no? So naa man ay remedy. So pwede magdungan sila adto kay para usara manggod ilahang tumong pagprotektar sa ilahang yuta o sa ilahang bahin. Ayaw na lang pamintaha, no? At least kana. Now, in the event nga dili gyud, korte gyud ni para ma-partition og mabahin-bahin, unya kung mabahin-bahin, i-divide kung pila sila kabuk gabahin ang kanang 34,000 and ang kanang inyong tax. Magdepende na sa inyong gidakon pud sa inyong luna. Okay, Ven? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa toang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.